Ang saad ni Kristo mao nga ang mopadayon sa pagpasabot nato unsay mga butang nga gustos Ginoo nga atong masabtan o buhaton, mao ang Espiritu Santo. Mao nang gitawag ning Espiritu Santo sad og the teacher or atong kaalam. Niya kung kamao lang kitang maminaw sa Espiritu Santo, daghan kay tag makatunan, pero dili sukwahi sa gisulti nga original ni Kristo. Murabag sumpay ba? Sumpay siya. Pero kung ang ato ganing isulti, musukwahi na gani sa original sad nga gisulti ni Kristo, dili na Espiritu Santo. Basin og sa espiritu sa demonyo na nanglitan divorce. Okay naman ang divorce karon kay pamalandungan man nagmaayo sa atong mga magbabalaod nya gihimuan og legality sa labinas kadaghanas mga nasod dinhi noon sa atos Pilipinas. Wala pa na siya, pero sa ubang nasod nana siya, labi na sa US o uban pang mga dato nga nasod, nana ng divorce. Bisan mga Katoliko muabil ni ana gani, naamang gani Katoliko dinhi muadtog laing nasod adto dito makig-divorce. Sa inyong paminaw, ang Espiritu Santo ba'y gatudlo ana? Siguro mo? Ako siguro gyud ko kay ningon mas Kristo nga itong ilang panahong conflict nila sa una gipangutanam sa mga Hudiyo, okay ra ba ang divorce? Mas Kristo unsa may gitudlo ni Moises? Kay si Moises may nagdaas balaod sa una. Ingon din sila, ingos Moises, okay rang divorce basta musuwat lang ang bana. Giingnan din Kristo nga mga gahi ang gumugulo mo nang gisunod na lang mo ni Moises. Pero sa sinugdanan, gibalik yung Kristo sa sinugdanan. Muna ang Espiritu Santo motudlo ni nato usahay murag bag-o pero daan di ay. Nya murag daan pero bag-o di ay. Muna ang wisdom of God is ever ancient, ever new. Muna iyang description, kanunay daan o kanunay bag-o. Kasabot mo na. Kanunay daan kay naana man na daan sa Ginoo. Gisulti naman aniya pila na katuig wa pa gani buhatan kalibutan na daan na kay na. Pero pirmi sang bag-o kay kitang mga tao kada adlaw kinahanglan taog renewal. Pagbag-o sa atong pagtuo mo bitaw na magsigitag simba, sigig simba, dili man ni sigig pangayo god. Unsa man ni siya? Nagkat-on kamong mga tiwasono na kayo. Ngano pagutaw mo simba mo? Og buot gyud naon nga wa naman gamay naman lamog kuwang. O say pasabutan na. Nagkat-on. Ang sa tilang giingon, knowledge has beginning but there is no end. O nang dunay mo graduate og college 94 na graduate lang yapog mo pag-graduate og college nya gipangutana siya nga imo naman lang ng mga sungkod ng imong classmate nganong ni eskwela pa mangyud ka nya mutubag ra sad siya dili man na question sa edad, question man as gugma aron makat-on pa. Ana na siya. So magkat-on kita nang litan dinhi sa atong kani bang atong parokya. Mangayo kita og lamdag sa Espiritu Santo. Padanglitan unsa may kalainan aning parokya og kadtong kapilya dias atbang sa una. Unsa may kalainan? Mangayo ta. Ay mo pagsalig ni Padre Siano nga mo explain ana. Kay madugay mahog magaway. Inyo man kung sawayon pero mamalandong ta sa lamdag bas Espiritu Santo ba nga kinibang ni ang atong gitukod nga simbahan mao ba ni ang katong kapilya diha
or kadto bang kapilya kinahanglan bang maogid ni ang simbahan kana ang parokya ba o ang kapilya parihara mga malandong tana nya uban sad sa mapaubsanong kasing-kasing. Mambitaw diri sa unang pagbasa naa sila'y altar nga gibutang nga wa kuno mailhi kay wa pa sila kahibaw. Si San Pablo nga napuno sa Espiritu Santo mi-explain nga kining Ginoo nga wa ninyo mailhi, kining Dios nga wa ninyo mailhi, ako ning ipaila ninyo karon. Pagpaila na niya nyan hisgot na siyang pagkabanhaw niya kadtong mga tawhana, mga taga-Athens, mga philosophers man to, mga Greeks, wa man na sila mutuo og pagkabanhaw. Pag hisgot ni San Pablo resurrection, siya istorya lang ta sunod. Bloy. Lakaw sa mi bloy. Wa ora din isang kuan day, kanara din banhaw-banhaw. Ana ba kay gusto man sila kanang argument nga enlightening kayo pag sultinan San Pablo nga pagkabanhaw. Kapoy na istorya lang ta sunod. Moto jutay ray nakuha niya. Kay nga naman di man sila humble, dili man open. Kani manggong humility, kaning pagpaubos mao ni moablis atong kasing-kasing og hunahuna aron mosud ang Espiritu Santo, ang wisdom of God. Wa gani nang humility, wa gani nang atong pagpaubos di kita makat-on. Unang doon na sa daghan din nga hapit na lang matapos siging balik-balik di lang gyapon kasabot bisag unsaon og explains pare. No. Usahay gani hasta ang nag-explain di gyapon kasabot. Og di sad mo sabot. Pananglit lang gud ana maingon ko palit mog slot para sa atong project. Daghan man ana nga nakadungog na say ikapalit. Pero ang uban moingon siging balik-balik anang palit. Unsa may kuan na? Sa din lagi na siya mohunong siging project. Nginana ba no? Nya ikaw kay hunong siging palit sinina, palit bag-ong sapatos, bag-o nga siging extension anang balay, siging balik-balik anang siging pa-colors buhok, pariban-riban ana, siging balik-balik. Unya og ani gani sa simbahan, wa pa gina mahuman, wa pa gina matagbaw. Questiono nato basta parte Ginoo, pero parte gani ato siging expand, siging expand. Why katapusang pangandoy para sa atong lawas. Kana mao na siya ang kalainan sa garbo og sa pagpaubos. Mao na siya. Og mapaubsanon ta mas kahibaw ta asam ni nako gamito ning akong kwarta para sa akong kaugalingon o para sa katilingban, para ba sa kalibutan o para ba sa simbahan. Kana kahibaw kay kana mo gamit. Mao na sila si Saint Francis of Assisi, pag-mention lang nato sa pipila, si Queen Elizabeth of Hungary, si King Louis of France, mga dato man kay sila kay mga hari man mga negosyante man mga kuan nga kagikan, Saint Ignatius of Loyola, Saint unsa pa na daghang mga santos nga porting mga datuag mga pamilya, pero ning give up sila sa tanan. Nga naman pag-abli nila silang kasing-kasing o hunahuna ang Espiritu Santo mitudlo nila nga ang gisulti ni Kristo nga biyai ang tanan, buhata karon biyai ang tanan. Ya gisunod gyud nila. Tanawag unsay na contribute ni Saint Francis of Assisi, unsay na contribute ni San Roque, Mother Teresa of Calcutta, kani Saint Vincent Ferrer. Sa ilang pagbiya sa tanan nga naa nila og sa pag-alagad nila nga mapaubsanon hangtod sa kamatayon, unsa may ilang nahatag sa kalibutan, maayo o dautan? Tubag? Naraman day na. Kadtong mga dawo kay tanan, kadtong siya ra gyud masunod, kadtong mga autocratic kay tanan nga kundi ka mosunod patyon tika. Naama sana nga mga leaders di na lang nato mensyono, naama na sa world history kinsa tong mga tawag natong tyrant sa kalibutan. Unsa may ilang nahatag sa kalibutan, maayo o dautan?
Kining gubat, mao ni ilang nabilin, kining gubat yun, gubat, kining kompetisyon sa gahom, kining pagsigig palabuanay o kinsay gitaas og ranggo, kinsay kinadatuan, nya kinsay kinaisugan, mao na ilang gibilin. Mao na natakdan sa atong uban nga mga katawhan na karon, mga batan-on, pertisad kapalaaway, wala nagyoy kanang basta supa ka na kung away kita, daugon taginis away ning atong isyo. Dili daugon sa pagsabot-sabot o pag-ablihay so nahuna. Hasta gani rong na naglalis aning atong pagtuo. Pupariha ramang kitang Kristiyano, Protestante o Katoliko, siging lalis anang lalis, gagmay kayong mga pulong lalisan, hangtod hapit na lang magpinatyanay. Naman gani naglalis, mga Katoliko manggani ni pulos, ngila radyong gilalisan, kinsa may namatay sa cross, si Kristo nga tao o si Kristo nga Dios. Kamo tubagan na ninyo, lalis sila na. Naasa ni Tix nago karon ning siya pader, ngano maning ang laing tinuhuan nga ang ilang 10 commandments lahi mas ato, lahi bag numbering mas ato. Apa mo kibaw na i-google di ba na duha ka klase sa 10 commandments, dili pareha og kuan ba, number 1, number 2, 3 hangtod number 10. Og imo i-comparar sa ato kana akong gibutang dias gawas na diya no 10 commandments, imo i-comparar ana lahi siyag number, lain ba? Lain gisulti. Ya pulos man na sa Biblia. Og imong tanawon pulos man naa didto sa kuan. Sana Exodus chapter limot mo kana chapter 20 siguro na, or Numbers chapter 19. Kanang naa na diha. Nya ngano man na? Kana lalisan na sana hangtod matapos ang kalibutan. Tungod kay dili man mamalandong sa Espiritu Santo. Muna kita dinhi sa simbahan, nitukod si Kristo og simbahan ibabaw ni Pedro. Og niingon si Jesus, dinhi niining maong bato, tukuro nako ang akong simbahan. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. Og ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot sad sa langit. Muna kita karon ato gining gisunod nga prinsipyo sa atong Catholic Church, kining simbahan maoy mo desisyon. Ug ang desisyon sa simbahan kanang gitawag natong ex cathedra, himuon natong doktrina. Kanang ex cathedra pasabot ana ang Santo Papa together with all the bishops mohimog usa ka desisyon aron mo create og doktrina. Niya inighimo ang nagdoktrina ato ng tuhuan nga lamdag ni sa Espiritu Santo. Usahay wa masuwat sa Biblia, pero wa sad mo supak sa Biblia. Pero wa masuwat ang tanan. Kaya nga naman, matud pa ni Kristo, sigihan pagyud mo tudlo sa Espiritu Santo. Munang faithful gid ta sa atong simbahan, dili na to supak-supakon. Pragod karon god, karon kunong adlaw i-proclaim kuno sa Congress ang top posisyon, presidente o vice-presidente. Atong sagupon, gauban ang Senate o ang Congress. Mandate na sa atong Philippine Constitution. Huwag makasupa ka na kung unsay ilang iproklamar. Di ba? Anong inyong kong tutukan? Dili ni sa ato politika. Kanang, kung di ba, nature ni natong mga tao nga dunay body of persons nga atong gitugyan ang atong pagpamalandong sa kamatuoran nga maoy mo deklarar sa kamatuoran sa ato tong side simbahan nya karon kayang simbahan mo ingon man pamalit mog slat dinhi ba part man ni sa simbahan wa man mo ingon Father Siano politikog slat kay akong edit sa Madre wa man palit mog slat kay itukod atong kumbento dopes ana gahapon di kay dakong halin nato da
84 ra atong halin gahapon sa Dobbs, 84 slots. Pero pakpakan yapon nato, no? 5,406 na ang total na tong halin niya. Sa ato sang special slot nga sa to, MIP or MIP, Mary's Inspiring Purity, ang total na natong halin 397 slots. Pakpakan yapon nato. Kutubra Rabanirong Domingo, tag 500 ramang slot ani, 1,603. Para unsa man ni siya? Aron mas makat-on ang mga kabatan-onan pinaagi sa atong Children's Congress o sa atong kanang Santa Cruzan, makat-on sila og ma-refresh og matiman-an nila ang mga events sa simbahan nga mao'y nakapalambo sa atong pagtuo. Gastuhan na to. Sama sa kanirong atong eleksyon, perting dako ang gasto ani ang kaning kuan, ang Philippine government. Dako kayo, binilyon ang gasto aning atong eleksyon karon. Kay haron ta makakita og kanini ang mabalyo nato ang kaning gitawag natog demokrasy dinhi sa atong nasod nga mapasa ngadto sa mga batan-on. Sama sad ni ang atong gibuhat karong Flores de Mayo, gibuhat ni tanang simbahan nato labi na dinhi sa Pilipinas aron pagpasa ngadto sa next generation ni ining kaamguhan nga si Maria mao gyud ang atong debosyonan, sentro sa debosyon aron masikita ni Kristo nya maghimo tag mga activities nga katilingbanon kay ang simbahan katilingban man nya kun magpundok na ta ato man gi-expect karong Biyernes sa atong Children's Congress mga 1,700 ang mo-attend ka mga bata o mga katikista apil na ginikanan. O mugasto kita na pagkaon nya ato sa silang panagaan mga almost 2,000 ka mga bata panagaan nato og kaning school supplies. O mugasto gyapon ta mo na karong Biyernes bana-bana mga 450,000 ang atong gastuhon. Karong Biyernes 27, ika-28 mugasto na sa ta mga prices kay may nang magpaso-paso ta dinhi simbahan na mupakita sa beauty ni Mama Mary ni anang pinaagi ang mga sagala. Kana bang kamautang mo presentar og beauty nga way hilas-hilas kaysa mag gasto tag binilyon adi man sa kumusaway no kana mga miss nga para lang kuan-kuan kana bang pang beauty gyud ba nga pang kalibutanon mo gasto mo gitag maayo ana nganong mahal kay naggasto nga kanira man untay tap-tapan nila o kani dinhi ani gamay ra man ta kayo kanang ato kay dagko ginagahon-gahon gina siya so tabunan gid ang lawas parang Mama Mary ba tabunan kita usahay ang atong kontis ablihan mang lawas tungtong na lang dinhi ani pero mo na kasagaran namong tan-awon usahay. Mao na karon ato nang ipresentar nga kani mao'y beauty nga pangsimbahan. Mao ni ang beauty nga pang Mama Mary, mao ni ang iyang litania sa Birhen nya i-act out sa atong mga kaigsuonan nga kabatan-onan nga kababayin-an dinhi sa atong parokya ang litania sa mahal nga Birhen, pipila sa litania sa mahal nga Birhen, mga titulo sa mahal nga Birhen tungod sa iyang pagka-rayna sa langit ug sa yuta ug sa pagkainahan sa Dios. Kana mga inana ba? Ya, di din ito gastuan. Mugasto po daan nag mga 550,000. Kay ato mang gibana-bana, mga 700 to 1,000 people ang mo tambong. Kanindot ana, 1,000 ka tao, mamalandong, mutanaw. Ato nang gastuhan oy. Una palit mong slot, kutubugma, hotda na ning 1,603. Awa di ba di gid mo kubit no murag mo taga Areopagos ba sa apo ulit tayo ana. Pero naman sa pipila nga ni sunod ni San Pablo basin pa ni adin hiron aning basad na as online sunod sa ni sila sobra katunga ba ninyo pero tan-aw na kos nyo mga naong mga buutan mamukayo sige mo lang mo balik-balik diag palit di lagi mo mahubsan
Ako, sige sa kong palit. Wa man sa kong mahubsi, kada dupa, kuliktar mangyapon. Sige sa na kong palit dito. Kay nganuan, ni amang gani siging sod, di na hinong ko pagsig pagawa sa ning kwarta ha. Pantunol man lang, imo ni Fader, asos, ipalit tayo na kong slot, nindot kayo. Diba? Muna siya ay beauty, lamdag sa Espiritu Santo. Kini mo'y buhata. Inania pagamit ang imong lawas. Inania pagamit ang imong kwarta. Mangayo taglamdag sa Espiritu Santo. Kay maunay iyang function sa atong kinabuhi. Ang paglamdag, unsay gusto sa Ginoo nga atong buhaton matag adlaw.